Gideklara na sa PAGASA nga humana ang Habagat season. Samtang duha ka bagyo ang ginomonitor sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Karong opisyal nang gideklara nga humana ang Southwest Monsoon o Habagat season. Buot pasabot, humana sab ang ting-ulan sa western section sa Luzon ug Visayas. Tungod ini padulungay na ang nasod sa Northeast Monsoon o Amihan season sa mga musunod nga semana. Samtang duha ka bagyo nga mao ang Typhoon Halong ug usa pa ka tropical depression ang ginomonitor sa gawa sa PAR. Hinuon layo kini ug walay epekto sa nasod. Intertropical Convergence Zone o ITCZ ug northeasterly wind flow ang makaapekto sa managlahing lugar sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa ulan sa dakong bahin sa Mindanao sama sa Sulu Archipelago, Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region. Dunay kusog nga ulan sa daghang probinsya busa mag-igmat sa posibleng pagbaha o landslide.